Lapu-Lapu City Crisis Manager mitataw nga epekto lang sa nagsaka nga mga kaso sa COVID-19 sa Cebu City ang pagsaka usab sa COVID cases sa Lapu-Lapu City. Apan, matod sa Crisis Manager, kontrolado ang local transmission sa Dakbayan. Si Luan Merondina sa report. Nakalabay mga simana, nabantayang nag-double digit na usab ang mga COVID cases sa Lapu-Lapu City. Sa DOH-7 COVID-19 case bulletin, mitala og 19 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang Lapu-Lapu City niadtong Enero 26. Samtang kagahapon, may nadugang usab nga napo ka mga bagong kaso. Kasagaran sa ato ang cases din is related to the increasing case sa Mandawi o Cebu City. Na it has been proven daghan na sa atong contact tracing sa among gipang pick up nga mga patients sa field, no? Nga ang rason nagtrabaho sila sa Cebu City, nakatakod siya sa ilang pamilya. Apan matud ni Najel Banyasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, nga kontrolado ra hinuon ang local transmission sa Dakbayan. Sa community transmission, pinakamubo gid ang among community transmission. Meaning, kanang taga-dinhi nagagikan ang virus. Nagkadi ang mga pamaagi na usab ang gihimo sa lokal nga hagamhanan aron pagdasig sa publiko sa kanunay pagsulubog face mask. Kung sitahon o pamultahon ang wa magsulubog face mask, gipahalipayan usab og tag 5 ka kilong bugas humay. Sa Lapu-Lapu City Crisis Management Team, ang mga yanong tao nga maaktuhan nilang nagsulubog face mask. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.